Halo. Hello. Hả? Ini berapa kata? Hmm. Sama ka? Tapi ada kan ini Bangalore tong aja. Bangalore tong ano? Mana ini mana news sono kan ini video nang khar chini khar ole mes baga hanya samaro bele saya oke. Intam namuso. Ang ano mes di ba buru hame sakaba? Ini nang tini nang ko khara ke video. Tini kaika. Ton ngalo de khaja. Kaika. Tam ni bai klai. Ang kuno hame na sakaba. Nang tam namuso. Sawang ka ba nang le? Ang di sabono tung ang to sumai sabo. Tam nai. Nang le saba na ano sungai saba nang video da klai ne. Nugui video nugui ang sao nang tam ni bagai charon mes bagai nang video klai nang tam nai. Ang Bangalore da tong. Kaya klai na ron ba ke video klai ang tam klai na hai na da selagi tong sini si hai ke borok no. Nang plato khanin ko yeble nang gasam minister ni plato na video khanin nang suba. Bo minister ang ka bo ti prasaran ba wan suka. Bo sak na post no tor jage position no tor jage tini bobo bakara no mapsan din nagar san ini saimono. Ari nang bisi ko ta sare nang tangona bila ha kadin. Sabung haneng sari sabung an tang nang bagai. Tam nai nang tangona musung Bangalore da phai buzang nai. Nang boron phai ang na ticket book lai ranai. Ini tiket nang ya sini tiket no zung no pakai phai dai. Nang boro tong sari angaran phai no. Bangalore tong je thom ta pun tong na nang Tripura phai jama nang tabo nang Bangalore tong khom ta pun zo. An Tripura ma phai mana kalai nang sabo. Nang je gasam minister ni plato nang je khanin nang ngomong ni ori ya yeble. Origar ang kaisa public ngai minister ni bagai kaham da sanai hamina sanai public ni bepar. Nang kaisa ano dhamki roni sabo. nang plato le nang ko Facebook nang photo post khai se nang khabo mane video post khai nang khabo. Ang Dinesh Deborma Tripurani social activist. Kaya na musong na thang na musong. Ana buthari mana buthar paidi. Jara gasal ci tabo politics ni samay election ni samay nai yang tor jage salai tong na ble party no tor jago dofana tor jage hai ni baga rok tabok bono hai ke logeri tongo Nang bisi ko ta sala bisi ko ta nang ang da bisi kogreng hana nok kogreng dong tang banai. ana tangna ni baga nang phale man jana to nang ble nong buskang to phaina ni porichori di ana nang saba Ani porichoi sai sabo. nang asa khom da gana ke sadi ni porichori di Angle ani porichori tongo ang Dinesh Deborma social activist Tripura People Foundation director Video tar di last warning no obono gitongo. ano sabor na nang last warning ang tawag si video clarify ni nang da bisi ano last warning na ba tawag ano ang public horoksa ano last warning na sabor na ano ang nang asa khom da tong ke ano video phai ano comment ro phai di ba ano phai ni bumung ro ni Aadhaar card ro di ano na ano sabor Tapno bisi mate kache video to aulung kai puni. ang tabung no klai nai 5 minute na sing din na ro tabuk si klai na ya ton ni nang nai na sabor na ro